Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang hari o Diyos, Amahan o Anak o Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, nisulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa ba inyong gipaabot nga makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luho og pamisti? Sila nga luho og pamisti og nagpuyo sa haruhay atua sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan ni ining mga pulong. Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kaninyo aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo, midugang si Jesus. Si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubos sa gingharian sa Dios, labaw pa kay kaniya. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila mao ang nituman sa gisugo sa Dios ug nabunyagan ni Juan. Apan gisalikway sa mga Parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag ni Juan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pangutana, kinsay nakahinumdum sa pagbasa gahapon? Kung kamo nagsubay sa DYRF o sa Power FM nga Santos nga misa, kay ako may nagmisa gahapon, nagyud ko'y katungod nga makapangutana, no? Kung nakahinumdum pa ba kamo kung unsa ang pagbasa gahapon, no? So as a recap, no, gipangutana ko ni tungod kay gahapon, ang pagbasa gahapon sa ebanghelyo ug ang pagbasa karon sumpay raman siya. Ug kay sumpay man mas maayo nga ma-recap nato kung unsay nahitabo gahapon. Gahapon kung mainyong nahinumduman, si John o si San Juan ug ang iyang mga disipulo nangutana kang Hesus, no? So si Juan naana siya sa bilangguan ug naghuna-huna siya, no, mahitungod sa Mesiyas. Mao nga ang iyang duha ka tinun-an iyang gipadala didto kang Hesus para pagpangutana, ikaw ba gyud? Are you the one nga among gipaabot o mangita pami og lain? Ug ang tubag ni Hesus kaniya, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon na nga ayo, ug ang mga bungol nakadungog na. Kini nga gisulti ni Hesus, mao ni siya ang mga senyales nga moabot na ang Mesiyas. Ang gipamalandungan nato gahapon mao ang about despair and hope, nga ang kinabuhi na ay kagulanan og mga pagduda nga pwede moabot sa tao apan pinaagi kang Hesus na ay paglaom. Ug mao ni ang nakalabaw nato kang Juan. Kay bisan pa niingon si Hesus nga si Juan pinakadako sa tanang propeta, apan naatay labaw kang Juan. Unsa may labaw nato kang Juan? We get to experience the coming of the Holy Spirit, the formation of the church, and the celebration of the sacraments. Si John the Baptist o si San Juan, wala ni abot sa kanang igiingon gay nato karon nga
hindi pa tayo umabot sa exciting na part. No? Si John the Baptist, wala siya nakaabot sa most exciting part. Kita ang nakaabot ani nga part. No mauna nga makaingon ta nga mo nilabaw nato kang John the Baptist. Apan ang pagtapos sa ebanghelyo na ay crucial nga ending. Nag-ingon ang last part sa gospel, ang tanang katawhan ug ang mga maniningil sa buhis niila sa pagkamatarong sa Dios. Ug ang ikaduha, ang mga Parisiyo ug ang mga batid sa balaod ni salikway sa katuyuan sa Dios alang kanila. So naay mga tao nga pagkahuman nila nga nasabtan no nga kung unsa si Jesus ang mga maniningil sa mga buhis katong mga makasasala inila nga mga makasasala niila sila sa pagkamatarong sa Dios. Mao nga sila nagpabunyag kang Juan apan naay pipila usab nga misalikway sa katuyuan sa Dios alang kanila mao nga wala sila nagpabunyag. Unsa may makutlo nato ani? Una, ang pagsunod sa Dios usa ka desisyon nga kinahanglan natong buhaton. Kada adlaw mubuhat ta og desisyon kanang mubakod ta, magdesisyon ta nga magluto, magdesisyon ta nga mosimba, modesisyon ta nga mo trabaho, modesisyon ta nga dili mo trabaho, modesisyon ta unsay atong isulob, modesisyon ta daghan pa ang uban nga desisyon sayon, ang uban nga desisyon lisod. Apan ang pagsunod kang Kristo usa ka desisyon nga makaapekto nimo sa imong tibuok kinabuhi. Sa ebanghelyo ang mga niila sa Dios nagpabunyag sila kang Juan, apan ay wala nagpabunyag tungod kay dili pa sila andam magbag-o. Ang usa ka tawo nga dili gusto mosimba, halimbawa, modesisyon nga sa adlaw nga Domingo siya manglaba, siya matulog, siya maglakaw-lakaw, siya magpakabisi sa daghang buluhaton. Muna sa Tagalog, moingon ta, kung gusto, mayroong paraan. Pero kung ayaw, maraming dahilan. Ang pagsunod sa Dios usa ka desisyon nga kinahanglan nato nga buhaton. Ikaduha, bukasyon usab nato ang paghatod ngadto sa uban kang Kristo. By virtue of our baptism, we also share in the call of the church to point out Christ to others, to share Christ to others, nga mahimo sadtang magsasangyaw mahitungod sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Pangutana, unsa may rason ninyo para unyang kaadlawon musalmot mo sa Misa de Gallo? Ubasin, mo desisyon ra mo nga matulog lang. Nainingon ako nga, muapil sila sa Misa de Gallo kay gusto nila makumpleto ang 9 mornings. Kay, Father, kung makumpleto na mo ang 9 mornings, mag-grant ang among wish. Muingon ko kaninyo karon nga kana siya mga patuo-tuo lamang, patuo-tuo ra ni siya. Dili lang unta nato himuon nga okasyon, kining okasyon Misa de Gallo ug ang Santos nga misa kanang okasyon sa pagpangayo. Kundi usa ka okasyon nga magpasalamat sa kaayo sa Dios kanato. In the end, sama sa ebanghelyo karon, naay nisunod, naay nitalikod. Unsa man ang inyong himuon nga desisyon, musunod o mutalikod.